sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Rosel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Negros Oriental, apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdas singan nga Rosel. Recorded by X Thunder Gaming. Rosel, nanawag na itong iyaan ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan ko no siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan kang munarbaho? Sige pa, moadto ko. Kapoy sigay sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pabadlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay kabala ka ma. Buotan kini imong anak no. Bantay ka bitaw. Okay naman sa titinisan ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Nakipaliton, sir? Kwan, may tuyo ko sa tag-iya din Kaya na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir da? Ante ni mo. Pag umangko di ko sa tag-iya, ining tindahan? Oh, sir. Ay, ala, pag-sir na ko, miss, ay. Ako din si Raymond. Ikaw? Rosel. Pwede makigamigan ni mo? Okay ra. Pwede ko mga mong FB? Grabe ha. Nanawag man dayon? Angang, gimingaw naman ko ni mo. Pag sure, uy. Bitaw sila Kuan ma, gilaayan ko deres akong boarding house. Maong nanawag ko ni mo. So, unsa man ko diri? Tambal di ko sa imong kalaay na ron. Di po sa ingon na. Ang ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? Anya? Unsa mo itong istoryahan ron? Bisag kung saan ang good. Basta malingaw ta. Sel, Te? di ta mga bleron sa tindahan, ha? Kay Domingo man. Okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din Sige, auntie. Lindot mo sa dinilang plaza, dinino? Hi, Sel! Uy! Raymond, niya malagi ka. Nangita ko ni mo? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Dito ang gugikan sa imong auntie. Yan, ingon mo sila nga, nisuhoy ko na ka. Maong, gisuhoy ang taga pangita din May gani kayo, nakita ang taga. Unsa na mong tuyo na ko mon? Nganong gasunod-sunod mo ka na ako? Ay, nakasuko na ko sila. Dalangot ako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? I love you. Raymond. Manay tinawad, Giselle. Sa una ko palang pagkakita ni mo, nagkagusto na ko ni mo. May chance ka ko ni mo?
Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sa nang huna-hunaon. Mao ba? Nanguyab day si Raymond nimo. O, auntie. Unya-on sa man ganahan ka niya. Okay naman si auntie. Gaan man sila kung buot niya. Aw kun mauna, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinood ka, Rosel. Imo na kong gisugot. O, Raymond. Ayab na ta. Salamat, Rosel. Abi ni mo, way kabutangan sa akong kalipay nga gidawat ni mo nga kong gugma. Ha? Imo kung dadon si mong boarding house? O, Sel, Nga naman. aron ba makadom-dom mo sa ka kung nasa ko na puyo? Oh, sige. Raymond, ayaw. Sa ginangod ko sa akong buhaton. Uyaw bitaw ta. Mauday ha nga gusto ko nimong tadon din sa mong boarding house. Kay mauday nimong tuyo na ako ha. Dugay na kung gusto mo kakos na mo. Raymond, timpakatiyot sa mahadlo ko. Pasig mamabdos ko. Ay kapala ka. Di ka na ko basagnan kung mamaptos ka. Oh. Hansaon manin ako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay kapala ka gud. Ako isaan ni mo. Di ka na ko basagnan. Basta baya ha. Piyugan na karon sa imo papauli ha. Ipananghid kasi mong auntie. Ha? Unsay pananghit? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Noon sa ka. Nang upaunggod ka. Huwag ka malipay nga, nag-iipon na ta. nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako dinis Bacolod. Ah, sige. Mga tulang niyo tos inyong dapit kung may bakante ta. Nindot sa nagipuyan ni Raymond ta. Kiduolog merkado. Dali ra kita makapalit ko natin gustong paliton. Inday? Ay, ako yung mong gitawag, te. Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O, te. Ay, naaman ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Mao ba? Oh, Ngano day, te, may tuyo ka na ko? ay, ako lang kang paibaon ba, aron makapangandam ka. Saon sa man, te? Kana si Raymond, dagan kay naguyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog anak niya. Ug naapay lain day. Naapay say tulo ka anak. Unsa? Ay, Ano wa ka musulti na ako? Nga may tulo ka day ka anak? dugay na unta ko ni mo musulti ini, pero basig di ko ni mo sugton. Mao, ako nang gilimod ni mo. Unsa man hitabuang nga may tulo makakaanak? Kuan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Ang tod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi magkasinabot. Mao nagbuwag rasad mi. Og hain man ang imong mga anak? Tuwas ako mga ginikanan. Pero katong imong naibawan nga may lain kong uyab. Sa unwar to eh.
Sukad ka ni abot sa kong kinabuhi, Sil. Wala kong mulingig lain. O, di na sa mahitabo nga, magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Uy, hala. Na-delete pang ko ron. Magpalit ko pregnancy test. Ano na ako ni maklaro? Oh. Hala. Duha ka badlis. Mabdos ko. Niya na, Sir Raymond. Malipay gid siya rin sa kong ibalita niya. Dong, mab... Sir Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi? Mao di ay, nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sil. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya masugot. Michelle, di ang pangalan itong bayhana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. O niya, mabdos pagyod ko. Ha? Unsay ko boss? Oh, Raymond. Mabdos ko. Ipakuha na. O, say pakuha. Rosel, wala ko magkinahanglan og anak ko eh. Kay daggan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot. Dili na ko ipakuha ni bata nga diya sa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Ato na ko makataho ni bata. Bahala nagwa siya ilon nga amahan. Nipauli ko sa mong dapit o dito ko nanganak. Nalipay na lang sad ko kay nakadawat raman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kani mo, Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babae nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Rosel nga taga Negros Oriental apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo. Awit nga naguluhan. Sinungaling mong puso. Mong kaagi gibata nila sa radyo ni Ricky Persuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanang sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usakaan. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usaka awit kara, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpana.